Hello, mga kaigsunan, gusto ba ka og pag-ampo? Gusto ko mo deklarar nimo pag-ampo karon. Kung gusto kag milagro, kaayuhan, gusto kag breakthrough, hinumdumi nga kanang tanan gusto na sa Dios mahitabo nimo. Posible nga kini nga pag-ampo gamiton sa imong kinabuhi. If you want to tap this prayer, just simply put your hands toward your cell phone. And it's my pleasure to declare this word of prayer over your life and believe that God is able to bless you. He's able to do exceedingly abundantly above all that what we ask nor what we think. Now, kini nga pag-ampo, igsuon, himuang seryoso nga pagtuo o pagdawat nga mahitabo ni sa imong kinabuhi. Hallelujah. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Father, we believe that you are God Almighty, the sovereign God who made heaven and earth. Right now, Father, I pray, Lord, for this brother and for this sister right now. Si bisan kinsa nga niya karon nga midawat ug mituo ani nga pagampo. Nakita nimo, Lord Jesus, ang kahimtang, ang ilang nga sitwasyon karon, ilang pamilya, negosyo, ang ilang panginabuhian, ang ilang kaumahan. Right now, Father, I decree and declare for an open heaven that, Lord, you're going to open up doors in heaven and you're going to pour out so much blessings, Lord, that there's no room enough to receive. I speak provision and miracles right now in Jesus' mighty name. Walay mga devourer, walay delid nga panalangin. Lord, sumala silang pagpanginanglan, kaayuhan man sa balatian, bisan pa man, Lord, ang kaayuhan sa kahimtang sa ilang negosyo. Kung ang ilang negosyo karon, Ginoong Dios, naa sa kahimtang hapit na, Ginoo, mabankrupt, nagampo kog milagro nga ma-revive kini. Lord, in Jesus' mighty name, ma-revive ilang negosyo, bisan ilang mga kaumahan, ang ilang mga farm karon, Lord, ang ila karon nga panginabuhi, ang ilang mga livestock, ang ilang mga kahayupan, nagampo kog protection, Ginoo. Lord, dunay himsog nga mga kahayupan nila in the mighty name of Jesus. Lord, ang imong mga manlunda right now, imo, Lord, nga ipadala nga mag-take charge sa ilang uma ug sa ilang mga kahayupan in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, nagampo ko karon, Ginoo, bisan, Lord, ang ilang mga lawas karon. Lord, salamat sa kaayuhan ug himsog nga lawas karon, Ginoo. Unsa nga mga gihambing karon sa iyang lawas, labad sa ulo, sakit sa ulo, bisan pa, Ginoo, sakit sa kasing-kasing, high blood ba, diabetic ba, cancer ba, tanan nga klase nga gihambing karon sila mga lawas, ako ning hinginlan by the authority of the name of Jesus. Matunaw, matangtang ug malaya sa ilang mga lawas in Jesus' mighty name. Akong gi-cancel, gi-disarm nako ang tanang demonic principalities, any demonic connection sa ilang kaliwatan, maputol karong orasa in Jesus' mighty name. Ang tanan nga mga portal sa kaaway sa ilang panimalay, sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi karong orasa, masirad-an by the blood of Jesus, by the power of the Holy Ghost. Lord, I speak blessings after blessings sa ilang mga kinabuhi. Dunay prosperity sa ilang mga negosyo, dunay prosperity sa ilang mga estudyante, dunay prosperity, Lord, sa ilang panginabuhian, dunay prosperity, Lord, sa tanan nilang transaction. Lord, salamat nga dunay kalampusan sa tanang pangandoy. Ang ilang mga bata, Ginoo, imong tipigan kanunay, ilikay sa tanang klaseng aksidente ug balatian man sa ilang mga kinabuhi. Father, salamat, Lord, sa tubag sa mga pagampo. Salamat, Lord, ini nga igsuon karon nga midawat, mituo ni mga pagampo. Lord, mahitabo sa ilang kinabuhi karon. Lord, dunay milagro mahitabo karon sa ilang kinabuhi in Jesus' mighty name. Supernatural nga favor, breakthrough, Ginoo, in the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus. Salamat, Lord, ang nang-apply trabaho karon, Ginoo, salamat ma-hired sila in Jesus' mighty name. Ang nangandoy trabaho, makatrabaho in Jesus' mighty name. In Jesus' name. Ang nangandoy negosyo, makanegosyo in the mighty name of Jesus. Mga ministry nila, imong panalanginan, Lord. Salamat, Father. Salamat, Lord, sa tubag sa mga pagampo. Takos ka, Lord, nga pasidunggan, pasalamatan. In Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you ug maayong adlaw. Bye-bye.